Okay, sir, unsay nahitabo gahapon? Muna ning hitabo sir nga ang baha gyud dili gid to kapugnan mo ni siya nga ang tubig sa gikuskon sa tubig impact gid sa tanan nga ri. Oo. So, imuhang nakita unsa man na kating lawma o Malawng gyud. kayo? Malawng gyud. Sobras taw. Anong na? Kuan man ni? Pag buto dito sir, pag sur sa tubig niya, wala naman nakalapos sir eh. Siyempre kay tinural man, dili tanang sa tubig. Muni siya, muni buto ha. Yan, bisa kay puno sa luyog po. Kay apektado po sila. Okay, so na kuan gani na bungkag tungod sa tubig. Okay, unsa man to kanang kalit ra gyud? Kalit ra gito sir, uwan ra gyud. Nya ni nagbuhat o kanang bang mo gitawag nila kuan bitaw kanang limpus bitaw sa laud o sa kaning kuan kining bukid kanang Buhawi. gitawag nila buhawi. O buhawi gyud. Muna to. ning Mga writer, mga sopa, mga cellphone, mga basa, mga tumbang, mga sinina, mga parador. Pulos tanan basa, wagid. Ang napunit, ang nabilin, ang mga hinayhay na lang. Mabasa-basa gyapon. So nang lutaw ni Ang tanan. lutaw. Okay, gawas dire sa inyong Pinoy-an na doon na may tindahan. O naasar, naasa iskina. Nya nga damage ba dito? Nga damage, hurot gid tanan, tinda. Tinda. Mga kwarta, halin, hurot. Kanang muwa ninyo na save. Abli maban sir, nga ratol naman gyud eh. Kaya ang tubig perting kalit gud kayo. Usa ka idlap ra gyud. Ang bata. Ang bata ra gyud na ako palabang. Isip lang nako. So kani mo na lang ninyo hang kuan ron, ninyo hang gitabako pa karon, no? Sir, isip pa kayo panliwas balay. Sige lang at least. Lagi. First time ba ninyo nga naka-experience og ginani? First time ito. Kay last ko no 1979 ngani. Ya wala pa man kumataw. Karon na usban ni. Karon usab 2021. Okay. Kisay nga nimo, sir? Frederick Medalye. Frederick Medalli. Sir? Leo Opigal. Leo Opigal. Leo, unsay nahitabo gahapon? Gikan mo ko dito sa Katmon. Pag-abot na ko dire, wala ko kasod kay baha naman. So dito ko agis bikas. Pinaubaw. Pag-abot na ko dito, patigil ako sa tubig. Daw lumapaw sa tuwa niya. Mabasubat na lang ko sa tubig. Wala ko nisod dito sa ano ang ibayan. Pag-abot na ko na ito, abli na ko na ito sa bahay na mo. Itiging gubaan sa suot. Napuno sa lapit. Okay, ang imong pamilya, ang nakabakit lang yun. Nagpatibuan lagi ang kanang mga bata na to. Ang kaluwas ani ang mga scots mga silingan naman daw ng mga scots pa. Paternity nila ba. So na save gikuan sila giluwas. O giluwas sila sa mga batanon niya. Ang ako asawa dito ni naka patong sa siya sa katong disindanas nga balay mga lapamuman. Dali pa kayo gyud ang tubig ni kuan. Dalit rin kayo why 15 minutos murag ni sulbong dayon ang kusog kayo nga baha. Diba? Ikaw imo ni mga asawa? Di akong maguwang. Ay mo magawa dito sa kapag bulog sa tubig. Ang mga bata may mo siguro, wag yun nakunit sa among taon sa sinina. Kusog kayong uwan. Gusto ang uwan nga kalitin baha murag ng mga guro ko. So pag bulog na sa tubig, asa man mo ni saka mo Gidawat-dawat ni dilis-dilis mga bata niya. Mga bata niya nagtispita sa hari-hari ni abot na tubig so kay mama nito mga bakil-bakil. Taas na bahay nga away bungbong. Tubig nga tap ipandawat ni dito mga bata niyo. may gani kay naay naatol nga na yung mga batanon dito. Nag-rescue ang tisang taong kay Sir Oy. So kuan jud perting hadlokan na ninyo. Ako sa mga bata, lagi ang taong pa. So Natibuag ng mga bata. asa na mga bata ron okay na. Ang ipandangan ko sa nagatayan sa kuan, mga uyuan nga. Ang ako, di agris babaw. Nakatibulaag na. Ang kawan naman magsilbi ang amo kagalingan. So gubaan po din yung balay. Labing guban, tapos agad ang may kusina niya. Ang dito sa sud. Ang amo, mga gamit-gamit, ang hurot. Sila no. Kisay nga nimo Emily. ha? Emily. Emily Dinto. Dinto? Oh. DID. G-U-I-N-T-O. Ang ginto. Oh. Sige. Ma'am, kisay nga na to ma'am? Grace, sir. Grace Codilla. Grace Codilla, no? Yes, sir. Sa DSWD. Yes, sir. O sa imuhang designation na ibutang na to sa DSWD. Administrative kuan. Assistant. Assistant to. Okay. Ma'am, Yes, sir. usay kuan gihimo sa inyong office with regard sa ato ang mga nabiktima sa flooding.
One sir, kanang pagkahitabo gyud, siyempre kanang immediate action gyud from the LGU municipality of Sugod together with our beloved Mayor in charge Tegan at today sa site, especially sa atong San Lorenzo sa poblasyon. Kay murag sila gyud ang very effective na area gyud. Okay. Initial report nato pila ni ang nakaroon diri Sa ba? among report sir, kagabi diri man gid ni nanlista ni 110 families. Then sa ubang mga barangays like Bagatayam na ay kanang nag-evacuate kay doon man sa sapa mga unom. Then sa mga initial report pa ni sir ha as of kanang ganiya gabi or ganiya nga buntag sa about 12 ka families. Then sa kanang ibabaw 8 families na totally damaged nga nagubagid ilang balay. Then sa unsa pa man ni sa Abo sir, diri part gyapon sa poblasyon na atay upat unya sa Damulog na atay usa nga ni-evacuate na ay 15 establishment nga mga tindahan dito sir sa Patag na nga guba sad sila sir. Yes sir. So padayon natong gi-consolidate karon. As to how many barangays ang inyohan nakalista? Mga so karon sir kay mga 6 pa. 6. Okay. Unsa man to? Buhawi daw? Buhawi daw to sir. Wasan ni kakuan ka sir. Buhawi dito sir kay dako man ang tubig. First time man nga nakasinati ang mga kugilan. Na naman pag before sir pero karon Dugay na. usog karon udugay na gid kaayo. So unsay mahitabuan ni tagaan ba sila free meal? Or- Yes sir, gabi gitagaan gid sila namog mga bugas. Nya dayon ka kanang para sa ilang panihapon kay naanod man gid ilang mga gamit. Then kanang tagaan sila mga assistance sa ilang pang karon sa morning nya karon mag-distribute ni og mga food packs ug mga uban pa nilang mga panginahanglan. So considering nangagoba gid sila, so unsay possible action sa LGU? Of course, dili gyud ni sila pasagdan, no? Oh yes sir, di gid sila pasagdan sir. Antod nga maka-recover. Yes sir. Siguro pa naagid sir kay si Mayor ko an man gid sila ani kaayo. Sige ma'am.